Okay guys, I'm ready. Hello mga kaitsuran, this is Jake Itsuran, the one and only Itsuran. So guys, magkupras mi karon guys. Magkupras mi sa among hasinda pero nami sa kanan guys pero basta kayo nanak mga kauman guys. Kaway-kaway sa mo guys. Mga prasay sa karon. So padulong nami sa among hasinda para magkupras. So magkita na to. Oh my God, guys, naragid guys. Welcome to the city of Tawan-Tawan. This is Barangay Tawan-Tawan of Busan. Salabay. Train to Busan. Pwede to train to Busan, guys. A few moments later. Hello guys, mag-ilis ako sa pang-uniforme para pang-dugnas. So tanawan guys ha, tagalaan nyo pang uniforme guys kay para hindi madawat akong dead skin. Kamulo mo ng dead skin. Oh, karang patay ng skin. So, uy, patay mo, patay zero guys. Guys, so may na maka-uniforme ta guys kay kabalo nagka itong mga skin nga alagang belo. Hindi totoo yan. Madaot na siya guys. So usap-usap ang uniforme guys ha. Ay, action guys. Okay. Duguli ang negosyo. Ang maestro, mas full hit. Magabot sa pagkita ang negosyo. Sinsya naman niya. Okay, I'm ready. Kaya ako man. Imong gadget. Imong accessories. Sige daw, be. Pakita daw. Wow! Give thanks, man! Guys, so muna ito gamito para magtapok taong lubi guys. So atong yan ang lubi. Ilag po dito so makita niyo kung Slow ko lang lubi. Kung saan ako pag labay pag itsa sa lubi. No. Lagi yung kakalayan. Six and a half hours later. Oh no! Okay guys! So muna ako pinaka-best nga ganaap niya. Maka-best. Pinaka-ganaap nga part sa magbugas guys. Magpadilit. So many sa may pass. Sa mga bata pag-utuburan ng magbugas guys. Basta sa bata mo. Bahala nga punggat at report. Abay ka naman! Sure. Sorry! Bahala nga mga bulanan ko. Lang please. Bahala nga masakay makapulis. Guys! Tanaw na to guys. Bumos ko na. Ay! Dugay na kayo kasakay dito. Dugay mo daw. Malawa guys. Buwan! Okay, ka naman. It's your turn. Pati ka! Bahala pa dara. Okay guys, kasi gusto pa rin yan. Ayaw naman. Oh no! Mas kaya takong ano guys. I need takong. Sige, dara. Dara. Okay guys, taka guys. So, saan gini amot kayang kuang karon kuhit. Sinabaran naman kuhit nimo dong. Ora. Kay MS manapok to na po nagpadidit. Amot lang ninyo eh. Okay guys. So kanina guys, palwa itong gigamit karon takong. Ang term is takong. Partly siya sa lubing nga kanang before mo gawas ang punod mo ni sa ang nag-cover. So takong ni sa maabot na sa inyong sitaw nga ni. Okay guys. Tabang guys. Ay sa Oh, itaas ba? Itaas pa. Duwag isa. Isa ka kuan. Isa ka. guys. Duwag isa ka kuan ba? One more. Kani Dito sa sabo. Mahulugan kita lubian ni karon ba?
Napunggak na ang iyang Wala loob. pa na po nagkaroon. Okay. Okay. So, next up po na tumutong guys sa mga, sito na mga, kayo hanap po kayo. 2 hours later. Okay guys, tanami sa ubos namin guys. So, met, naragin ang tinod nga tag-iya sa Sinta guys. So, Mami Banks guys. So, mo gini sa original nga tag-iya. Dili ako tag-iya guys ha. Ako gihire ko nila og tigtapok. Pero abot lang guys. So, mabarian magagawa ni kay minus pa man ang performance. Dili pa kayo pumayo nga pero ngayon ako, I'm still learning my masterpiece. So, muna na akong gamit guys. So, muna si Mami Evangeline, kauban na mo nga teacher nga usa sa pinaka-generous o buutan nga teacher na mga kauban. So, no, take note ha. Usa sa pinaka-dato. Secret na nato na. It's a secret. Hoy, paghirap ka Secret na. na siya guys. So, siya ang pinaka-dato. Usa sa pinaka-dato na akong mahigala. Kay mga dato na akong mahigala good guys. Pero kanisa, usa ni siya sa pinaka-dato guys. So, guys, narami. Nami di sa karon guys. Makita niyo guys. So, naibat. Mga uban nga. Uban na mo mga crew. Mga crew guys. Oh, thank you. Ay, thank you ni Dan. Thank you sa akong sponsor, sa akong Antipara. Thank you so much. Thank you. Kung kamulo lang yun mo kasi sponsor sa Antipara guys. Myself. Thank you so much. Myself. Thank you Shopee. Anyway guys, sa Shopee rin ay dilim tayo. Hinatag ni guys, promise guys. Pero sa Shopee nagipalit. Ang ngayon sa ko guys, ganawa kong ilong guys. Buenas mo naman. Murag nose no. Gipanuslip na guys. Joke lang. Wala na gipanuslip. Pure na nga ilong guys ha. So guys, patsada kay mga lubi guys, kay mga mugbo pa tanaw guys oh. Mga mugbo pa production kay mga unod. So productive kayo so. Oh, kana si Mami Bangs. So, Mami Bangs, so sa plano ni mo ani imong luyuta Mami Bangs. Tamnan udahang gugma. Uy, sana all! So, unya makita ninyo nga mukatkat gyud og lubi guys, pero abot lang. Good luck na sa mga galingon kung makaya na ko na guys. Pero I'll try my best nga makatkat og lubi. Yay! Guys, ako sa kalibunan guys, wa ko na libang. So, moving. Pagpaningkamot, Jikunog. Jake Hits Ran, the one and only Hits Ran.